Mga kaigsuunan, may gabi kaniyong tanan, and then ang usab kita karon sa tuang sinima na nga programa nga ato ang sugdan dugay na nga panahon. Ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Nya sa dili pa nato na mamalandong ato ano man puding naandan, ato unang basahon ang Ebanghelyo ugma pohon nga mao ang ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig. Nga pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 ngadto sa 41. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagkagabi niadtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan o nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, niining ato ang Ebanghelyo nga gibasa nga para ugma pohon sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig, daghan ta og makuha nga mga mensahe. And then ang mga mensahe natong makuha gikan sa Ebanghelyo makatabang sad nato no sa ato apod nga panaw sa ato ang kinabuhi. Mahinumdum ko seminaryan pa ko. And then, diyan ako sa theology ni Ana, mga dito ko na kada weekend kuyog ko sa grupo po sa mga seminarians na nag-mission ngadto sa Bohol, nga rin sa matawag na itong Talibon, Diocese of Talibon. Kada weekend yun ko na mukuyog ni Anto. Now, one time, nagmisa ang pare nga in charge namo sa lain nga baryo, and then adto man mi nagpuyo sa usa ka isla. Mauna nga wala na namo maabti ang dipasiruan nga bangka, so pero kinahanglan nga mulabang gyud kami. Mauna nga nakakita may usa ka baroto
Among gipakyaw mga upat tulo mi ato ka seminaryan nagikan may misa na misugot ang baroto ang tag-iya pero iya may giingnan gayon nga ayaw mo luhag-luhag kay baroto gud gamay ra kay ng baroto and then dili maglingi-lingi mao to yang instruction sugot mi nalinaw man sad ang dagat kay aron lang yun may makalabang sa Pikas Isla. Samtang nagbugsay ang tag-iya sa Baruto, nga padulong ni, pagabot na mo, ito nga, mikalit og bawd-bawd og gamay. Nga, pag bawd-bawd og gamay, pila na'y Baruto, nalisang sa may gamay. And then, sige hatag og instruction ang tag-iya sa Baruto nga nagsigi og matawag nato og dala no ningon dahil siya ayaw mo og lingi-lingi kay gamay raman ayaw mo og luhag sakta nagbugsay siya kay base mga lunod ta nya miuwan to nya wa gyud mi mo mituman mi sa sugo sa instruction sa tag-iya sa Baruto and then gikuyawan mi maayo kay pila ray Baruto thanks be to God nakaabot yun mi sa Pikas Tampi. Nya pagabot na mo sa Pikas Isla sa mauna normal student pastilan nalunod ta pastilan adto gyud ato matugpa didto sa dagat maunsa na lang ta bla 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 pero dahil ang usa na mo kakauban mi komentaryo mingon dili gyud ta pasagdan sa Ginoo kay ato ang gidala ang iyang lawas ug dugo kay nagdala man mi sa consecrated hosts diha sa bag kay gikan man mig misa nga ang sobra gibutang sa bag kay ipahatod didto sa mission house. So nakaingon mi sa mong kaugalingon, bitaw sad no? Nga, all of us nakaingon, wa yun nakabantay nga nagdala ang Ginoo naa sa ato, nag-uban nato. Kay gadaman mi sa consecrated hosts. Mauni ang, nga, samtang nagbasa ko ni ini, mao sa ang ako ang napamalandungan. Nga, kini ganing kahadlok. Kung atong tanawon nga ang huros sa hangin, symbolically, it's a metaphor, analogy sa giingon, problema nga ato ang giatubang. Problema sa ginikanan batok sa iyang mga anak, kay lagi ang mga anak na adik-adik, wa magtinarong sa kinabuhi. Problema diha sa pinansyal. Daghang utang, na-retrench ang papa, ang bana, and then mapusga na sa mga bayranan sa utang. Problema sa relationships. Broken relationships, family relationships. Problema sa health, kay lagi dunay sakit, and then usahay magkuyog ra magyud ang health ug ang financial nato dili ba ug uban pa kung ato lang tan-awon ang maong problema sama sa kaunos way maayong laki nga dili maratol. Walay maayong laki nga dili ka malisang. Matay-og yun ta. That's normal. That's natural. Dili ba? Apanindot kaayo ang ebanghelyo. Duha kabutang ang ato ang tugkaron. Unsa man yun tong
kahadlok sa mga tinun-an ni Kristo. Nahadlok gyud ba kaha sila sa unos or nagdala tog kasuko ngadto ni Kristo nga murag gibiyaan sila. Kasuko nga murag mingon siya ro ang magtutudlo wa gyud ta niya panumbalinga diri mga matay ta. Dili ba? So kasuko or kahadlok to sa unos or prostration to nina ngadto ni Kristo. Mao ni ang nindot sad nato nga tan-awon sa ato ang kaugalingon. Taliwala sa unos sa ato ang kinabuhi. Sa ako nagikaingon, ang problema sa kinabuhi. Unsa may naghari kanato? Kahadlok sa problema nga naabot or frustration sa Ginoo nga kita gibiyaan ug unya wa tabangi. Ang ato ang frustration sa Ginoo mingon dunay gamay kalagot kasuko. Kay we are abandoned. The feeling of being abandoned. Kana bang feeling nga moingon Ginoo ngano man wa ko nimo tabangi after all the things that I have done. Nganong giingon ani man ko nimo? Frustration. Apan kun ato sad nga tan-awon si Kristo, how Christ reacted sa gibuhat sa mga apostoles. Si Kristo wala siya masuko nga gipukaw siya sa mga tinun-an. Kung inyo lang tan-awon, wa man siya masuko nga gipukaw siya. Unsa may gikasuk-an ni Kristo? Ang iyang gikasuk-an mao pagkagamay sa inyong pagtuo. Na ako nakiguban ninyo pero nahadlok lang gyapon kamo. So, wa siya masuko nga gipukaw siya. Apan nasuko siya nga wala sila'y pagtuo kaniya. Mabitaw sa ato ang TikTok, no? Sa katisismo, nato ang gihimo kada Miyerkules. Ang Catechism of the Catholic Church nagpalig-on gayud nga gitawag kita ni Kristo sa ngalan sa pagtuo. Gasa gikan kaniya nga diin makatabang kanato nga makapalig-on kanato. Mauna nga nindot kaayo kay sa wa pa kasab-i ang mga apostoles tungod kay wala sila pagtuo kaniya. Unsa may iyang gibuhat, iya unang gikasab-an ang mga balud o ang mga hangin o iyang gipakalma. Iyang gipakita nga na siya authority, power over sa mga balud o sa mapintas nga hangin. Pagpakita sa iyang gahom nga Diyos nun. Pagpadayag nga doon na siya'y control ini is because He is our Lord. He is our God. Kay way laing makahimo. Ang tao dili pwede na mo control yang dapita. Ang ginuura maoy dunay power, authority over nature.
Mauna, pero unsa may klaro yung kaayo nga ang mga apostoles bisan nakikuyog sila ni Kristo. Unsa may last part sa ebanghelyo, kinsa man kining tawhana, tao ra gyud ang ilang pagtan-aw ni Kristo, hasta ang mga balud, hasta ang mga hangin mo patuo man kaniya. And then, iyang giingnan ang mga apostoles, pagkagamay sa inyong pagtuo. Ug nganong wala man kamoy pagtuo. Mauna nga gusto si Kristo nga ipagawas sa mga apostoles the new perspective na I am not just human like you. I am also your God. Ang perspective na Jesus is our God, our Lord, and our Savior. Gusto siya na maunta na makitaan paradigm shift sa mga apostoles. I'm not just like you. Dili lamang ko tao, Ginoo sa ako. Mauna nga nindot kaayo ang atoang ebanghelyo. Nga sa atoa di ay pag-deal, pag-atubang sa mga unos sa kinabuhi, problema sa kinabuhi. Ato kining tan-awon in the perspective nga ang Ginoo naa ug wala mobiya kanato. Mauna nga dili ta magpanagana pagsangpit niya, pagpangayog tabang, crying out, Lord, help me, help us. Ang Ginoo wala masuko nga gipukaw siya. Ang Ginoo nasuko kay wa sila pagtuo kaniya. Dili ba? Mauna nga dili ta magpakawala sa ato ang pagtuo. Maunay atong gibalik-balik o TikTok katisismo kada Merkulis. Kay doon naman tayo programa po sa TikTok katikismo kada Merkulis. Gibalik-balik na nato nga dili ta magpakawala sa atong pagtuo. Gibalik-balik na sa Catechism of the Catholic Church na importante kaayo ang maong gasa diri kanato. Ang gasa sa pagtuo will always remind us God is with us. God will never abandon us. Ang gasa sa pagtuo, maoy kanunay mo pahinumdom kanato. Dili masuko ang Ginoo dire kanato kung mangayo na niya ang tabang. Ang kasukan sa Ginoo kung mawad-an nata og pagtuo ngadto kaniya. Then ang nindot sad nga pahinumdum kung ugaling makalma muhunong ang unos ug ang mabangis nga hangin. Kung doon na'y solusyon ang ato ang gipangayo sa Ginoo. Don't forget to say, thank you, Lord. Sa hipon, inigwala naman ang mga unos o ang mga mabangis nga balod sa kinabuhi. Malimot naman punta
pagpangayo, pagpadangat, o pasalamat ngadto sa Dios. Mao sa nay problema. Dili ba? I'm sure. Usahay, mao sa nay mahitabo sa kinabuhi. Mao ni nga manginauta ang kinatibuk-an sa ebanghelyo nga atua karong ipamalandungan makatabang sa kunang gigayon sa panaw sa tuang kinabuhi. And then ngining gutluwa magiusa ta paglitok og mga pag-ampo para sa mga kaigsuonan nga mga masakiton na nagkinahanglan kanunay sa ato ang mga pag-ampo. Among langitong amahan, ayuha ang mga tagsa-tagsa ka mga balatian sa mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuha silang tagsa-tagsa ka mga sakit. Tagai sila kadasig kalig-on na mudala niini sa ilang kinabuhi. Amo sa ipadangat ya kanimo ang amo sa pag-ampo sa mga tanan nga nag-atiman sa mga masakituin. Tagai sila taas-taas nga pasensya aron makapadayon po sad sila sa pag-atiman sa mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ani lang sa nakutob nga magkita na punta sa sunod nga Sabado. Ha? Magkita ta sa sunod nga Sabado. Nya sa samang oras, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Unya, kini si Father Joseph Inti na kanunay ninyo nag-uban nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.